Lami siya. Usa sa mga naandang giandam sa mga Pinoy matag Noche Buena o kaha Medianoche mao ang lamian nga lechon. Atong sayran mga kapuso ang proseso sa pagluto niini gikan sa usa sa mga ilado nga manghimuay og lechon sa dakbayan sa Talisay nga siguradong lami siya. Sa matag dagkong okasyon sama sa Pasko, bagong tuig, sinulog, fiesta, birthday ug guban pa, naanda na gayud natong mga Pinoy nga mag-andam og lechon. Ang dakbayan sa Talisay, usa sa mga lugar nga sikat nga manghimuay og lamian nga lechon. Human maihaw ug malimpyuhan ang baboy, andamon og isud sa tiyan sa baboy ang mga lamas ug pampalasa sama sa ahos, bombay, sibuyas dahon, tanglad, sili, star anise ug asin. Unya asalon kini sud sa 2 ka oras. Uban mugamit og uling sa pagluto sa lechon. Ang nakalahi niining gilechon sa Talisay kay lutuon kini sa kayo apan inanay lang. Ang nakalahi siguro nakaingon ko ang pagluto kay sa pila ka lechonan nga akong madunggan kuha nila uling nya nga tuwa diri sa Talisay. Mao gid sa una pa gyud ni siya. Ang pagluto sa lechon sa Talisay is kanang kayok. Ug mao na kini mga kapuso, ang crispy ug malasa nga lechon. Tradisyon na gyud siguro sa Pinoy. Ug naa gini okasyon na agyud ang lechon. Mao bitaw na sa akong mga Facebook post nako. Ang imong Pasko ordinaryo kun way lechon sa inyong labisa. Oh, fresco gina siya nga baboy. Ya imong pagtimpla with love. Oh, para lami gid siya. Perfect gayud nga ipari sa puso, himuog pulutan ug uban pa. Dinhi sa giilang Lechon Street sa Talisay, naglaray usab ang mga mamaligyaay og lechon. Niining pwesto, moabot sa 3 ka lechon baboy ang ilang mahalin matag Domingo sa tag 500 pesos ang kada kilo. Samtang ang tibuok lechon mapalit sa tag 5,500 pesos pataas. Lami kayo siya dayon barato sad. Nya dayon accommodating kayo ang kanang tigsa ni tagbaligya ba. Uban ni Demi Hernani, Cecil Kibod Castro, Balitang Bisdak.